Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, MG Flores, and I'm here again for another vlog. And by the way guys, na ako sa kong boarding house karon. Bago lang ko naabot mga gahapon. Naabot ko gahapon. And for today, manghambog ko sa kong bago nga. Gorilla po! Let's vault in! Hala, kabugo dapat gamito ni siya, Zay. Lano. Yan. Chak. Oh, mo din siya feeling na tripod, nga gorilla pod, nga lapod, basta. I'm gonna put the link on the description box kung asan ako na siya napalit. Yeah, my god, di na siya sponsor guys. So, yeah, ako sa kong boarding house. Pati agubuta sa likod. Uy, quick room tour tabi. 1, 2, 3, go. Mana, marto siya. Guys, baka malagyan ta kanuna yan ha. Mirror selfie lang atong drama ning napita kay naitro head yan hitabo sa akong cellphone. Ha, naitro head yan mo rin hitabo ay pakit-on ta mo. So mali ni. Chanan! Perfect, di ba? Laptop akong gamit ron. Bayot day pero survive ra gyud ni vlog pa rin. Vlogging is life. Ano na siya guys? Asa man ta kong naong pakit-on ta mas kong naong ha. There. Hi guys. Muna siya ako ang cellphone karon guys. Tunga na lang na siya. Pero keber, whatever happens, let's do vlogging guys. Yes. So for today, ganahan ko mag-vlog. At the same time, ikapoy kong tabi. Kaya nakatambok akong utok guys. Ikapoy ko pero ganahan ko mag-vlog. Kung ganahan mag tabi. So I came up with an idea nga maghilom ko sa kong vlog. So yun ang mahitabo. Maghilom ragi go all throughout the video. Yeah, so yun ang mahitabo. Wala lang, maghilom ra ko sa akong vlog. For the first time in forever, maghilom ra ko sa akong vlog. Wala lang. Hello challenge. Yes. Yeah, so if you're interested, keep on watching. This is a very good content, guys. Feel ako, makukuha ko mga 1 million views. Okay. The very quiet test. So, yeah, guys. So, yeah. Maghilom na ta. Katawag ko na ko eh. Do you love me? Ako agad gamit ang tripod eh. Let's go, guys. So, guys, before ko mag-start, please comment down. Okay. Please comment down sa unsa inyong madungog sa video where maghilom ko kay kasi may mga tiki, mga toko, mga unsa pa ninyong mga dungan niya, mali man nato. Start. Ay wait before sa hala. Ano na ko ba? Wag ganito mo akong vlog ba? Wag yun. Ibar. Run.
Matay ko nila. Tura. There. Lami pa ta ka ikaon ba? Nabisit ko sa mga manglupa dire ay. So muna ta siya guys. Ay nag-goal ko sa mga manglupa dire. And you know the drill guys. Like, subscribe, and please comment down. Pila ka mananap ang ni haras sa ako ang vlog karon kay nakikikamiyo. Kaya every time na lang gid ma-video ko ba naagi mo kamiyo nga mga mananap ay kay mong hadlok tag mananap. So ito guys, mo na to siya. Bye guys. Mwah.